The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone sa atong mga subscribers, fellow believers, and yan usab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug niya pa kita mga dupot sa atong tunanan, developing divine viewpoint. Okay. Well, alang kanimo magtutuo, it's presume nga ikaw nagaandam na sa imong kalag sa pag kita magatuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Karon mo padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Now, abi nimo, the reason why many people hate the Bible, okay, ngano nga daghang mga tao nga musalikway sa Biblia, mao kini ang hinungdan. When God's Word says we are all sinners and our failures and weaknesses are revealed or exposed, mao na. People don't want to be convicted. They don't want to be exposed by the Bible. Mao na, nga dili sila mo angay sa Biblia. Now remember, atong gisgutan naman taod-taod na, kanibang mo gamit ka sa computer na igingan lag read-only memory that cannot be changed. ROM, RAM. Unya ang RAM will not change but programmable. Kini mga record kini sa matag tao o matag kinabuhis tao. Okay? Now, so morning mutukbil tagamay mi tungod dining divine decrease. Unsa maning divine decrease? Well, it is the sum total of God's plan alang sa kaliwatan sa tao. Ang matag huna-huna sa tao, matag desisyon, matag aksyon, nahibawan ka na sa Dios. Upon He allows all this as time goes in history. Iya kinigitugot. Now, this is tolerated by God in relation to the angelic conflict. Ining espiritual ng gubat nga itong giatubang matagutlo sa itong kinabuhi. Apan hinumdumi that God perfectly knows na ibaw siya hingpit yun niyang pagkaibaw. Niining tanan nga itong gipangisgutan ang imong huna-huna, mga desisyon, mga aksyon, etc. Now, man is the only one who is answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Now, nobody's to blame for your failures and for being a loser. Ikaw ra gyud. You yourself ang mabasol. Kini bang mga pildiro? Losers chose to be losers because they're ignorant. Ignorant of what? Ignorant of truth. Why alamag sa kamatuoran? That's why they are stupid. Apan ang mga mananaog, the winners, they chose to be winners because they are wise. Wise of what? Wise of truth. That's why they are winners. Therefore, sa sige na ito, balik-balik, it's a matter of choice na arigis pagpili sa tao. Now, Colossians 3:12 again, so as those who have been chosen, eklektos, sa Griego, adjective ng eklektos. Now, when we go to English, election has to do with our salvation. After salvation, the believer has pila ka mga butang nga iyang nadawat. Katluag siyam, 39 things. Has his own palace. Has his
10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kaniya, etc. These have made a believer elected. Mo ni, nga elected siya, pinili siya. Now, kung bahay na predestination provides equal privilege and equal opportunity. God provides all the assets, tanan nga mga kasangkapan, aron nga ikaw nga magtutuo makatuman sa iyang plano alang sa imong kinabuhi. Ephesians 4:1, wherewith ye are called. Nana po ng called, elected, election. Now, unsa man tong invisible assets nga tong pangisugutan na ato kunong labason sa itong panumduman. Well, there are 4 categories. Okay? 4 categories. Primary, secondary, kanang personal assets, and then unique. Mauning upat. Ang primary, appeal nining primary, ang escrow blessings. Unsa pa? Computer assets, RAM and PROM. Inumdo na kas RAM, read-only memory. PROM, programmable, read-only memory pero programmable. Now, appeal niya na, no? Okay, mo ka na ikaduha. Ikatulo, unsa man, secondary. Now, by the way, ayaw kalibog, nga upat katong 4 categories, 4 category. Dubli na, upat ka kategorya. Primary, secondary, personal, o unique. Now, balik ko na ako, ang primary, appeal ni escrow blessings, computer assets. Unyang ikaduha, nga kategory is secondary. Appeal ni maong volitional assets o experiential assets. Now, ikatulo mo ng personal assets. Appeal na niya na ang spiritual gifts. O ang ikaupat, unique. Dili kasagaran kay kini mo ang indwelling of the Godhead. Ang pagpuyo sa tulo kasakop sa balang Trinidad, nganhi kanatong mga magtotoo. Now, Colossians 3:12 again. Ato na pong sublion kini. Put on therefore, as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ayaw kalimot nitong elect is eklektos, chosen. O katong tulo usam ka-R nga itong gisgutan na reception, retention, recall of Bible doctrine. Reception, ang imong pagtuon ni pagkatuon ni imong dawaton. And then, retention, ang imong paggunit na niya na imong i-retain. Okay, og di mo na i-retain, di ka maka-recall. Kaya ang ikatulo, mo naman ang recall. Imong paghinumdum. Hinumdumi. Hinumdumi. Pag-usab nga, dili ka kahinumdum o butang nga wani mo mailihi. Wani mo kanang mahibawi. Okay? So, reception, retention, recall of Bible doctrine. Now, timan ang eleksyon o ang predestination, magkuyog na sila kanunay. They always go together. Okay. Open now to Ephesians 4:1. Ephesians chapter 4 verse 1. Nga nakanayon. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Called again is elected, chosen, pinili, tinawag, set apart. So, mga mga synonym. Ang called din ni maong versikulo means set apart, gipaglain. Now, only those who make the decision to believe in Christ
are the ones who are elected. Di man nina. Kadturang nakatuo na, mituo na kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang maluluwas, mao ang elected. Kiniri sila. Katungwa mo dawat, dili sila appeal nining elected o chosen. Pinili. Now, di ba nga, ang imong pagka-elected, you're being elected, nagabukas kini, nagaabri kini sa pultahan of tremendous opportunity to be a winner spiritually. Mao na itong gitawag og predestination. Nakuha niyo? Okay, predestined. Ang Grigong pulong sa predestined is pro-orizo. Pro-orizo, naghulugan o sa English o to come to a decision beforehand. Mo na predestined. Ang predestination, God, is the provision of God for you, believer, in eternity past. Tungo pang tanan. Tungo sa tuyo nga ikaw makatuman sa plano sa Dios diha sa ikaduhang bahin ini in phase 2. Hebrews 11:6, popular usab kining bersikulo. Without faith, it is impossible to please God. Ang matag magtutuo, ana ay angay-angay nga pribilehiyo o angay-angay nga kahigayunan nga makakabot sa espirituhanong paghamtong. Ephesians 1:4, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world, that we should. Eklektos again, ang chosen. Now, kami na. Ang Diyos nasayod sa tanan. Tanan nga atong himoong desisyon. He knows everything we decide, everything we do, everything we change, etc. Naibawa na sa Diyos. He knows who is going to believe in Christ. O nasayod po siya kinsa dili mo dawat ni Ginoong Jesucristo. Ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan, nasayod unsa may tabo sa imong kinabuhi. Yes, His omniscience knows what's going to happen in your life. He holds our individual life. Gigunita niya. But get this, paminaw. He never controls our volition. Dili. Di gyud siya motandog. Everything is put in God's divine decrees. Gisud na tanan. Okay? God provides all, underline that word all, that a believer needs in life. Tanan nga yung gikinahanglan. Ang magtotoo. Gikinahanglan sa magtotoo, naibawaan na sa Dios. O siya nagasangkap sa tanan nga atong gikinahanglan. So, sa pamahimong kinahanglan? Mabita nigingon ni Pablo, I have everything. Mentras niya si Ginoong Jesucristo sa akong kinabuhi, I have everything. Kung wa siya, I have nothing. Mo na barugan nato ingon nga mga Kristohanon. Ato ni padayon ugma ayo kalimot pagpahiguban kanato. Salamat o Dios nining grasya nga magipahimuslan ning adlaw. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Salamat sa akong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.